Usa sa naka-attract nako nining atong ebanghelyo, bisag sige na kog balik-balik og basa ani, sige na sa tagbalik-balik og pamalandong ani, kaning giingon ni Kristo, sa samang pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kanus aman ta mo tawag og bata? Kanang inig katao na o diristiyan? Kana bang mutawag ta nga hala na siya'y bata, kanang natao na o diristiyan? Natao na? Sure? Sa to pa kanang nagmabdos, wa pa na siya'y bata. Ha? Oy, muingon man ganang uban, magpakasal ni Father kay diya naman ko'y baby, o anak. Kung sa mga imo ihingaan anang naas imong tiyan, di din na ni mo baby, inyo na maginang istorya-istoryahon, sandig-sandig mangani ng dunggan anang imong bana, gawas na diha, kay manghura na tika, ana ang gaya na, pinangga mga kaya na, kung sa mga hari, mga queens and princess, o mamabdos na gani, ibandilyo man gani na dayon, na namabdos na, kay dako kay ng grasya. Pero nga naman, nga matod pa sa record sa atong internet sa Google, based sa WHO nga record, mag-average 73 million ka mga bata nga nabiktima sa induced abortions throughout the world every year. 73 million. Ana, na siya. Nya dili day gusto ang Ginoo bisag usa lang ka buok bata nga mawa. Pero atong giwagtang, atong gikuhaag kinabuhi ang 73 million. Average lang na. Way siguro musaka pa kay ang naas WHO nga gibasihan aning maong record kuan man. Base raman sa katong recorded induced abortions. Wa man gibase dinhi, wa man giapil dinhi ang unrecorded. Ato padaghan yun ni siya. Mag-average ko og 200,000 every day. No, karon bag-o pa mang buntag, pila pa man ka oras ang milabay. Gikan sa alas 12 gabi, pila pa ka oras ang milabay. Di sa mo ka mo kwenta. 6 hours pa. So, ang 200 i-divide na to 24 hours. Pila man kada oras ang mamatay. Kana, ako lang nang gisgutan ba, kay ang kalibutan nalimot na nga ang pulong sa Ginoo nagsulti di ay nga ang amahan nga tuas langit nagtan-aw sa atong gibuhat. Nya matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to, ang Ginoo atong Dios muabot nga gamhanan. Unsa may mga timailhan nga niabot ng Ginoo sa atong kinabuhi, usa gid ana kanang magmabdos ang usa ka babae. Ngano man kay kanang bata nga maumol sa tiyan sa inahan, kabubuton ginas Ginoo bisag unsa pay hinungdan ana nga atong tawgon og hinungdan, bisag premarital sex pa na, bunga sa sala, bisag kabit ra na mamabdos, bisag gi-rape pa na mamabdos. Nabitay nagpa-counseling nako, katulo gid siya gi-rape, katulo sad siya namabdos, pulos gyud galagot siya sa amahan. Katulo siya gi-rape, katulo sad siya namabdos. Lisod no? Pero iya yung gipakatao.
ug kaluoy sa Ginoo sa iyang pagpaningkamot nga munamunas ginhawa kay wa man siya maminyo kay galagot man siya adtong mga naka-rape niya. Wa man gid siya giminyuan kay wa man sa to makigminyo niya. Iyang giantos ang tumang kalisod sa pag-atima niya sa iyang tulo ka anak. Single parent, biktima sa rape. Pero unsa may nahitabo, ang tulog niya ka anak pulos na ron professionals. Purti pag yung kanabang responsable kaayo og nagmahal gid niya. Ngadtunganhi na lang gud siya sa gawas nasod kay tuwa naman sad na nagpuyo sa gawas nasod ang duha. So sige na lang siya ngadtunganhi, kataak na kuno siya laing-laing suok sa kalibutan, libre gikan sa iyang mga anak nga nagbinuotan. Di ba? Anong inyo makong gitutukan sa kun mao na pader magpa-rape na lang ta. Dili ang pag-rape mo'y hinungdan. Ang hinungdan kay iyang gimahal bisan pa man og sakit kaayo. Nganuan, kay lagi pagkabubuton na sa Ginoo. Nya kay kabubuton mas Ginoo, di gina niya pasagdan. Kay di lagi siya buot nga dunay usa ka bata nga mawala. Samot na yung imong atimanon ang bata. Musamot yun ang grasyas Ginoo nga ihatag nato nga mingpahiuyon kas iyang kabubuton. Pulong manas Ginoo nga di gid siya gusto nga nay usa ka bata nga mawa. Nganong imo manang wagtangon ang usa ka bata. Unsa may buhaton sa Ginoo kung magsupak-supak ta niya. Natod pa diri sa unang pagbasa, mura raon niya mo balili. Mura ra mo og sa tong usa bulak. Huypon ra mo sa gahom sa Ginoo mga wa ra mo. Mao na ni ron. Tanawa unsa nahitabo karon, gubat, lunop, linog, climate change, pandemic, nangamatay huypon ratas Ginoo kaning atong mura kunohay nindot kay ta matud pa diri sa unang pagbasa nga tan-aw nimo ang mga bulak inigbukan ka wow kanindot igsunod adlaw igtan-aw nimo hala nangalaya ana ra na kanindot sa mga gipanghimo dito sa lugar sa Ukraine mga buildings karon bungkag na di tinon. Unya rog madayon ning gubat. Third World War. Nya nindot man kay kunuhay tang mga armas matud pas mga tagalaing nasod na anay mga missile, na anay mga drones nga nagdaag mga missile, mga eroplanong manlupad way mga pilot controlled nas computer, di apay mga barko nga porting dagko mga submarino nga porting yun mga igugubat. Nindot magyud kunuhay kay na gigastuan ginag billions of dollars kana rasan maoy mo patay natong tanan apil nas naghimo ana. Sige lingay mong tupad ingna huypon rakas Ginoo ingna ba huypon rakas Ginoo wa naka. Pero atong atimanon ang gihatag sa Ginoo iya tang kuguson, iya tang pasanon ug iya pagitang pasudlon atong gingharian nga way katapusan. Kay ang Ginoo ra gyud mo'y dunay pulong nga matud pa dire isangyaw kini. Ana mao na ang tao mura ra kunog bulak, mura ra kunog sagbot, ana malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Kung kita nga dali ra kayong malaya, kitang dali ra kayong mawagtang, aron di ta malaya, aron di ta mawagtang, mugunit ta sa dili malarag, sa dili mawagtang. Unya kay ang pulong sa Ginoo mao may dili mawagtang, ato ng gunitan, ato ng tumanon. Mao na ang mahal nga Birhen Maria nagpakasulugoon sa pulong sa Ginoo. Matud pa niya, sulugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Diha ko'y gikasal, akong giingnan. Kana bang inig pangutanas kasal kana inig katulong pangutana?
Tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag kaninyo sa Dios? Yes, Father. Musugot akong ina na babae. Musugot ba kag tagaan kag karon sa Ginoo og 15 kabuk anak? Hoy, dili pa diyan ako. Hunongon tananing kasal. Mao pagay pagsagubot yo. Aw mao ba day pa dir? Ay bisan pag 20 pa dir nako aw kana. Okay kayo. Ano bang mag-renew ta sa atong commitment to the Word of God. Kay kusog man ko kitang moimpo sa atong pulong, nagtuog itag kining atong panghuna-huna, mao ni siya ang sakto. Timan nga kanang imong huna-huna karon, part ra na sa imong lumalabay nga kahimtang, nga mura ra kag buwak, mura ra kag sagbot nga mawa. Kana pang paggamit ana mga artificial contraceptives, matud pang anhing Cardinal Vidal, maunay gitawag og contraceptive mindset. Contraceptive mindset or anti-life mindset. Kana magsige gamit ana mga artificial contraceptives, kanang mag same-sex union, kana na ang mag-ayudi, mag-vasectomy, mag-ligation, anti-life mental setup. Di ba? Onya, kinsa may tag-iyas life, kinsa may tag-iyas kinabuhi. Kinsa man, dili kita ang Ginoo. Onya kay anti-life naman ta. Patay ta diha. Patay tas Ginoo. Muna ako pasalamat kay kuno nga daghan kay ta dinhi territorial og online parishioners nga naningkamot gyud pagpaduol sa Ginoo. Lipay kay ko sa mo message nako, Father, tungod sa among pagsigig paminaw aning imong humili, daghan kay kausaban sa akong kinabuhi ug sa among pamilya. Nabag-o ang among paglaom, nya daghan kay dinhi na nato nagpakasal, tag 20 katuig na, tag 15 katuig nang nagtipon, civilly married, karon nagpakasal. Naapagani lain-laig tinuhuan, nganhi dinhi magpakasal. Ato usang bunyagan, ato pang konpermahan, unya kaslon dayon. Pag kanindot, dili pa uwahi ang tanan. Muna ningon dayon Ginoo, pangitaa gitong nawala. Kay daghan kay nato karon nawala sa passing. Kay gasigi tagsunod aning way kapuslanan, kining tawhanong panghuna-huna nga way kapuslanan, naata magsigig sunod, naata diha ni focus. Pareha gud anang paggamit sa inyong kwarta. Unsa may gamitan niyo sa inyong kwarta? Himog balay, palit sinina, palit alahas, tigom dito sa bangko kay magtanaw-tanaw dayon nga nanakoy millions, nanakoy billions. Mao ba na ang planos Ginoo anang imong kwartang gikuptan karon? Oy. Mao na. Ipalit nag-slot, oy. Mao na plano, palit og slot. Kagabi daghan kay diring nanambong. Daghan jud kay nanambong sa atong misa o sa atong Advent Recollection. Ang atong tulo ka kaldirong lugaw, hurot yun, kuwangan pa. Daghan sa kaing nangumpisal diha. Naglisod na gay hinoon kung control ato kay partigyong daghanas nangumpisal. Makalipay. Pero kay bao ba magpilay gasto na to ato? Gigastuan gito na to kwarta. Di na lang ko musulti, pero katong tanan nga mga sakyanan nga nianhi dinhi ato tong gitagaan sila ang mga kapilya o allowance sa sakyanan. Labing minus 1,000 para ipakyaw nila sakyanan niya. Punan pagid nato kung mulapas pas napo kabuok. Naiusa nato ka staff din hiningon, ayaw sa daan na padiroy, mahal ra kay nang imong gipanghatag nga kuan. Kana ganing sana allowance sa pagsakay, pag-hire og mga sakyanan. Ingon dayon ko, pila may gasto anang pagpariban sa buhok.
Pilay gasto anang inyong mga sandals, mga bag, na manggani nagdarog mga bag, kuno diha ato mga politisyan nga tag 400 million, na manggani mga sakyan na nilang gipamalit tag 18 million, tag 400,000 nga bag, tag 1 million nga bag, nya na ay tag 23 million nga sakyanan, ila ra gid na. Nya di kita kahatag aning mga 1,000 to 1,300 abot pag 3,000 para aning ato mga tao nga manimba, mangumpisal, mutambong sa kanini ang Advent Recollection. Nahilom lagi. Gastuon tani kaming mga pare. Pila may among gisod sa among bulsa gikan anang kolekta. Di kami mo reklamo og tagaan rami ninyo og tag 3,000 ang semana. Oh, mo reklamo mi sa pagtuon ninyo namong pare, kapoy ana sigig misa, 3,000 ra inyong ihatag. Nya hasta kamo maikog. Ay kuan lang oy, kanang atong stipend aning father 500. Oy ayaw in town. Sus, Father Siano ra ba na lisod kay nakwaon. Apila man di ay. Ambot lang. Okay ba? Pero wa mo ka oy, tagain na. Muna nga gigastuan gid nato. Gasto kayo ang pagpangita sa nawala. Gani ang Ginoo dako kay siya gasto. Nganuman ang iyang anak, ang iyang bugtong anak, gigasto gid niya, gipada dinis kalibutan. Lisod kay nastanan nga paningkamot sa atong Dios Amahan pagpangita natong mga nawala. Anak gid niya ang gipada dinhi, pila kay value atong iyang anak, bugtong niyang anak. Pag-abot diri gipaihaw pagid niya ang iyang anak, nalansang sa krus, punting dako ang gastuha gyud. Kinsa ninyo dinhi nga muihaw sa inyong kaugalingong anak be? Wa, punting dako ang gasto. Muna gastoon nato ning kwarta aron mapalgan tong nawala. Na ay usa ka asawa, sige kumplin ako, sige kumplin kay irresponsable kay iyang bana. Akong giistorya silang duha. Ang bana niingon, grabe man gud ni siyang mudaot nako padir, sukad pa pagkaminyo namo, tungod lang kay standby ko, tungod lang kay wa ko'y klarong trabaho, hasta nang iyang mama sigihan kog yaw-yaw, mana additional sa kuno kong pakaon, unsaon ako paghimo nga wa man sa ko'y pangita. Nako niya, gusto ka mangita. Insab, naalang day puhunan. Nga nugod taong dili ta maning kamot. Ako tagaan ti kag puhunan. Ingon ding asawa, ayaw lang padiroy, ayaw lang, ayaw lang. Ako tagaan ti kag puhunan, tanaw na to. Primero nagkapangka-pangka gyud. Ni sobra gyud 500,000 ang akong nahatag nga puhunan. Hapit pa gani mo 1 million, pero karon maayo na kay siya og negosyo. Og niingon ang asawa nako, Father, ikaw ang nakapausab sa akong bana. Nakakita siya bag-ong value niya o kami karon naka-appreciate na gid mi siyang paningkamot. Sa ako sa una-una, 1 million sa doy. Nya wa gid ni balik nato. Why ni balik? Ana, tuara gid na nila, pero naay kausaban, nanindot ang ilang pamilya. Gasto gasto kayo. Kaya ang Ginoo gani, the most precious blood of Jesus, why kantidad nga maka puli niini, ug mao ni atong gi-celebrate niining Christmas, niining Advent season, the coming of the Lord. Niabot siya nga gamhanan tungod kay ang mahalon og labing mahal og labing balaan niyang anak ang iyang gigasto para nato. Muna kamo pamalit gyud mo slot, gastuan ang inyong kwarta para sa Ginoo. Ang atong kwarta gastuon tani para sa Ginoo. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto, di pay daghang slots dire. 14,452 pa ka slots ang available, tag 500 pesos per slot. Naa sa di 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. 335 pa ang atong nadawat. Ang atong CTUMM, ako maning gihangyo nga mahurot na gini karong si Manaha,
Thanks be to God. 1,894 na lang yun ka slots, tag 100 pesos per slot. Yan na ni 61 slot challenge, tag 6,100. Niabot na sa 316 ka 61 slot challenge. Ang bag-o na tong slot, katong Santo Niño's Healing Gifts is in HJ para na niskarong atong activities December and January na Pista Senior, ana na sa tayhalin na 38 ka slots, na apay 39,962 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ang atong lugaw para sa atong Misa de Gallo, 63 man to atong gibaligya, nahalina na tag 44, 19 na lang ka slots ang nahibilin, tag 3,500. Nya tungod sa nahitabo kagabi pupariha raman tog Misa de Gallo, wa man mapaigo ang tulo ka kaldero. Suga din ato mga oglugaw karon. Mo nang niingon ang ato diring opisina nga pader, pun-an ni natog usa upato nato kada misas de Gallo, so mahimo ng upat ka kaldero. So mahimo ng 72 ang atong gikinahanglan nga lugaw. Anya ang atong halin kay 44 pa man, na apay 28 ka slot sa lugaw para sa Misa de Gallo. So lipay na kay taani atong pakpakan ang tanang namalit. Praise the Lord. So ingon ana ta gabi nakahuna-huna ako ato nako, grabihas Ginoo day no, gamhanan jud kaayo kita sad. Buutan kayo, dili ba ya daghan ang namalit og slots, pero hunahuna kining atong slot nga CTUMM kanang gibaligya ni nato mga middle of August. Karon hapit na ni mahurot, ipatrabaho tanig mga balay, nakahuman na tag siyam ka balay. Gipundo na ni natong kwartaha para sa itrabaho pa sa 52 ka balay, labing minus 52 ka balay. Nga mo average og 50,000 ang atong gasto, materials and labor. Di ta ka-imagine ang ato ding CTUMM ni total og mga 7 million. August to December. Ang atong na-contribute for CTUMM lang 7 million. Oy, pakpakan na to kadako ana. Upat ka buwan. 7 million, asa man ka mangita na, gikan ra gina sa atong gugma. Nya dili pa gyud tanan nga atong mga parishioners online o kuan nang hatag yun. Unsa nakagmanghatag na gyud ang tanan, kay kamao na tang mogamit sa atong kwarta, pinasubay sa pulong sa Ginoo. Din agid ta malaya, din agid ta mahanaw, magtipon kita dito sa langit, way katapusan kalipay.